Problema pag ginato kay every new leadership, new policy na sad, new ano na sad, projects or something, ana ba? Muna ako nakita ba nga babag nga as a whole. Again, amo nang gisulti ha. Kay kani nga sistema di man ni sa ingon nga sa Cagayan de Oro, whole system nita as a government sa Tibok Pilipinas. Munang makita ba nga munang hini atong progress ba? Government and public, government. Uy, wala and mi private ano ha, offices. kaning amo we're just sharing nga mo gini nga kahitabo. Wala mi nanaway sa ano ha. Pero mo ning nga kahitabo by promise. Yeah. Before ta magbuhat og policy for the entire Philippines, the entire country, let's start first sa atong own system. Yeah. True. Ba? Kanamang sa atong own sistema ba? Kanamang dili sa ta mag-una kanang Dapat ang government offices palangdaan mo'y number 1 follower sa rules and regulations that they created. Correct. Kay English na ni bay. kuan 1, 2, 3, 4. Welcome back to the podcast. Welcome to Guwapo the tong venue bay. Nami karon din sa Tom and Tom's Coffee diri sa Uptown. Oops. O sa atong pag-recording guwapo kay busy mo gini siyang coffee shop. yes. Pero karon at least murag medyo di pa kayo daghan sa It's timing the nata karon morning yan. pa. Yes. Pero kuan tanawa hangad mo sa taas. Wa pa kalanding ang atong spaceship. Kalanding. Pabalik ta di yung paglanding. Hi guys, welcome sa Bitok Bitok Podcast. Kauban si Sam, Sawadee Master ka. Poppy, of course si Drew Dalapo, Galupo. O Konsehal Bernie here. Nami karon sa Tom and Tom's Coffee. Bago lang ni sila nagburag balik, di ba? Burag Yeah. nag-renovate, murag na something ibuhatan karon they're back and anak alam ron sa Tom and Tom's as early as 7 a.m. Yeah, open na sila. So kamo mga uptowners, kung medyo traffic, Gusto mo mamahaw gusto na mo mamahaw and Kung mag-coffee. laisyo mo. Yes. Diri na mo sa Tom and Tom's. Diri na. Dako kayong parking lot, dako kayo ang area. Sakto kayo kay kuan man, di ba? Kung diha ang balay sa pueblo, Oh, diri na. pitan kayo. Diri na mo tanan. Tapos actually nakahurot na ko ganina og vegetable salad. Healthy lifestyle. Pila tong sugar karong adlaw? 120. Wow. Yan, wag. Improve. Tapos no coffee kay ang uric mosaka. So tea. Parang uric mo na og. Murag kiyang ka ganina. Hindi ko sure. Okay. Anyway. Murag nagkiyang-kiyang ka ganina. Unsa to? Medyo Nasobrahan siya gabi ni Ma'am Lee. nakakaon mi sa street foods. Lami kayo ang mga street foods. kikiam, mga squid balls. Sumoton ng hupong ang tuong kanina. So lami kayo ang sakit di ay, sakit. Sakit, bro. Lami, Wala siya lami. nanaot Dili, sa- nakiyang-kiyang ko para makita niya kung bago akong shoes. Wow. Lemon kineso daw na ang imuha. Kasi tao ni? Lemon ginger? Oh, Lemon fresh. Tea. Kaya ako naandang yung panty ramang yun. Wala na ta sa inyo yung uric sa coffee. Dito siya sa street foods. So, moto nga, murag ni action na po sakit. So, chinloktong na sad. Chinlock. Very quick lang ba? Ato na i-share. Unsay tambal na inyo yung tested na if kana akong imnon, effective sa inyo ha? Nasa top Bisag ko ba? unsa nga sakit ni siya, bisag unsa nga sakit. Bisag unsa nga sakit. Ay di ay ba? Ako, tama, pareha tabay. Ako una, kung Dali. basta mga pain reliever, mga arthritis, sakit, chinloktong, Chinese na siya. As in, mawala yun. After an hour, 2 hours, makalakaw na rin kabalik. Gabi nga pain reliever. Ako man ang gisearch sa Google, para sa ilang, baro siya Chinese pain reliever nga. Mura siya herbal sa ilang. Pero mawala yun by promise. Imong tiil. Oh. Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Yan. Pero kung sakit sa heart, I don't know. Tapos parehami ni Master Poppy, pag sit-on, nasa top. Ako pagaw. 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 Sa nasa top, mo? Asin? Marest ang In imong. fairness, ba ka nang sit-on ka, mag nasa top ka, medyo dokaon man ka, tapos kung makatulog ka, pag mata ni mo, gun. Babay. Mao lang iyan side effect. Kay kung Doka kayo. payo kag event, Magtuluga yan ka. nagdasa top ka. GG. Nga na lang ka sa event mo. Gusto na ka na event. Mao lang kay murag katulgon jud ka. Ay, hinay yung energy. Itaas mga kaway. Mura magkagubog sir. Pero grabe na, in fairness, nasa top. Kamo, tambal. Akong Ay, do, sorry, mga bata-bata pa man mo maintenance. Wala mo man day mga di pang tumar ni. Kuan, labad sa ulo, back pain, or yung anak kay Advil.
Pero dili na ko siya go to gyud. Kay gusto ay isog man gud ang ibuprofen. Wala mi dili ni sponsor da pero Advil. Yeah. Ikaw mismo ana, ikaw mismo. Oh, pero dili siya always good. Pero kung pahilot medyo naman sa labad- husband. Pangyabo ko ni tanan. Pangyabo ko. Sana all. Ala si Paulo sa ugapon lang gimingaw na ko hilot ni. Kita na siya nga naghaplas sa Timon Daddy. Kabulo day ka mo hilot. Kung nagkatanawa ko story, nagilot ko sa akong daddy. Pero lahi man ang hilot. Sa Kanang daddy, mga- ana man ang kang daddy, ana. Kang Paulo, ano man na. Ayaw gid ko kumpiyansa sa mga hilot sa bana. Kay kani mo'y magnanakaw gid kani. Kaning kumagko. Muning pinaka magnanakaw. Musiwil. Primero anak pa na matingala ka upat na lang. Nailay og tumong ni gani. Sorry. Hyper ka ng severe na ginakakuan. Omeprazole? Liquid na or tablet? Tablet. Ay ka na Tablet. capsule. Ay kanang kuan. Ang gastritis. Yes. Pinako. Ay kuan man ang kuha. Sa kito kong liquid. Nakita akong likod sa Gaviscon? Gaviscon man ang kuha. Pinako. Pikatan na sa kuntiyan. Ginoo ko. Wala i-fix mo ang Gaviscon. Sure, di, ma'am. Strong naman dyan na ang Sure, omeprazole. So kung magliw ka, mag-anana ka, hyper kay kasanan, mag-inom ka? Lay ng hyper. Kana manggungguan, hyperacidity. Dili hyperactive. Ingon nila. Kay kanang labi na ko medyo line. So kanang liquid wala sa mo ni effects. Wala gina siya effect sa ko. Kana ko Gaviscon. Wala gyud. Okay na ko ana. As in. Gaviscon sa nung pagana medyo line lang og medyo ano pero Murag kang pang-ana. na mo efficacy. Pero nga naman sa mga Colgate. hyperacidity ka. Kuan makuhili kay kung mga spicy foods then kanang mga kuan mga basta gikag chichirya, basketball daw mga- medyo aslo man. Oo. Ana din. Kasi sabi ko sa mga kumakain. Ganan ko sa ilang sa tomantong ganan ko sa ilang socialite ilang mga ano no. Yeah. Mga pabaso. Anong mga gi-order ninyo? Saan mo doy? Kani siya sa ko banana yogurt smoothie. Wala yun. Ha? Banana. Ay, banana, Banana. green tea Green tea smoothie. smoothie. Banana o green tea Yes, gisagol? sinasabi ko talaga sa iyo. Lami? How is it? Ben? Pag student Okay. naron kay magbayad ta. Kira? Lami ra? Okay siya in fairness. Wow. Nabala ka. Not too sweet pero Padulong naa ko, banana. padulong ko na depress nga mo ingon nga wa na kay coffee. Pero at least kung sa mga coffee shop nga ga-offer og dili ra pod coffee base. In fairness, sarap dito no. Ako, Lemon kuha niya ako. fresh tea. Banoffee. Banana coffee. Yummy na siya. Tinod? Yummy na. Sinasabi ko talaga sa iyo. Banana coffee? Mm. Sige nga. Kanay mo, sige mag-order mo coffee. Caramel macchiato. Simple lang, basic. Lami kaayo siya. Pang-bright man ko daw na. Mo na dapat ito imnon. Saan pag-pronounce? Caramel Macchiato? macchiato. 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 Yeah. Macchiato. Kung lalaki nga kiatan. Macchiato. Kung babae nga kiatan, macchiata. Ano sa history sa Dili, Tom and ano, Tom's? sa lalaki, macchiato. Pag ano, sa babae, macchiat yapon, no? Ano to ha? Ang sa Franchise mo na yung Tom and Tom's, no? Yes, this is a South Korean brand. Wow. Yeah. South Korean Yeah, brand? sa District 2 sa Korea. actually. Sorry, dili siya District 1. District 2. District Oh, 2 man, asa wala yan? yung voters. Seryoso. Sorry. Oo. Wala yung voters Bantong rang dito. kapi, lasang samgyup. South Korean din siya, din, Tom and Tom's. Oh, Siya amazing. Rex uy. Basta kay ano uy sa. O sa to siya Apgujeongdong District. 2001 pa ni siya dito sa Korea. Amazing. So, So, franchise gid ni diri sa Uptown. Yes. I think wa may lain Tom and Tom sa Cagayan de Oro kanila Yeah, man diri sa kanila, Uptown. kanila. Alam mo usa sa akong gi-amaze diri. Tanawa ilang mga floor. Abunda og saksakan. Yeah, tinuod. So kung mag-opisina ka, tapos mag-anilang ka, tapos mag-laptop lang ka, tadi ka mag-order, baga kag nahong. Oh, de, sorry. Pwede ra gid ka. No, tanawa no, na pwede ka sa mga murag ila pong gi-categorize. Na isa dito for meeting kay murag cubicle lang isa. Oh, nice. Napoy murag diri ka nang getting to know each other. Kani diri, kani siya murag yes. getting to know each other lang ni. Napoy ka nang pang solo lang, kanang medyo ano lang, kanang medyo pasulyap-sulyap lang ka. Wa kay pa na murag di kasam, ha? Di ka. Pero Para gwapo mo na mahalin yung ka. anak kay. Sa counter. Gwapo mo na yung ano, pang prenup ba yan ang mga anak kay naabita mo dito sa window. Pwede, prenup. O dito lang. O dito natapos ang podcast. Bye! Sorry, nawadaan kag vote sa ato gamay. Oo.
nakuhaan ka ko. Pagana ay maulang. Pero districto man to, okay ra to. Okay. Before matulog mo ng prenup. Nabugo ko gamay. Lain ang effect ani. Uy, lami. Pero Korean din ha. Tom and Tom's. Ha? Basi- Korea, South Nag-order pa Silingan daw si- tag food. Silingan si Tom og si kuan lugar Tom. Og si Tom? Dili, nagbulag Si na si Tom. Tom and Jerry mo ng Tom and Tom's na lang. Si Tom, og siya ra pong kaugalingong giunay na lang niya. Tom and Jerry mo dato, pero nalala. Wala may nag-order pag food. Palihog lang ko Juan. Please. Giingnan ka na kanina ka Itong to pinakalami garlic nila og pinakamahal. cheese. Please, Wala please. mo nag-order og food? sandwich. No, sa day mo. Gwapo man to ilang katong pizza nga kuan. O kato dayong unsa to atong gipili ma'am katong lami kay sanan? Garlic cheese. Di kato yung gang nun. Garlic cheese Katong na niana na ba? sandwich. Yeah, kato. Garlic. Cheese sandwich. Yeah. Garlic Okay. cheese for everybody. Before sa atong topic, please gusto lang ko na i-share sa grupo. Bay, nindot yung incognito, bay. Incognito. Oo, Na-amaze ka, diba? na-amaze. Bay, na-amaze ko sa incognito. In fairness to Daniel Padilla. Aha. Oh, di ay. Wapa kita. Wala pa. Wala pa. Grab pa. by pang action star. Tapos nawala na tong kapro ka lang the Filipinos nga Ay. Oo, kaya step by step. wala na siya. Day. O kana pong sumuko na kayo. Wala na. Ta in fairness bay kana bang ang mga angle sa mga camera medyo nag-improve na taba. Which is ako para nako bay. Dapat yun, diya na gid ang focus nato ba kay dili man na special effects. Sabihan mo yun, kung special effects man gud ako magigasto, di ba? Sa mga editing or something. Bisan pagbuto pa lang sa isa ka kuan. Ana, do na pagyapoy mga ana nga to sa Pilipinas pero mo lagi ang budget may man lang laing nasod kay worldwide man ilang market so kaya sa budget. Mag-budget man gina magmatra mo bitang naiuban nga kantsawang anong nag-green screen kay siyempre dako magasto, di ba? Anyway, ang mga angles by mga action tapos Kita na mo? tana mo by Kayla Estrada. Ang anak ni Janice, di nagiday tiyanak ang anak ni Janice. Actually, si Chana. Di ba? May siyang Hi there. anak ni Janice, di ba? Oh my God. Tiyanak mo to, yung anak ni Janice. Karon di, bay, grabe siya, bay. Sexy, maayo, kayo. Grabe, bay. Mo yang gitutukan, Ma'am Ling? Action star. So, previous yung mga teleserye, Inspired ko maglaba. Ako di ay. Muna siling okay ra gyud siya nga mo tan ako kang Kayla Estrada, Maris Racal. Wala pa ni gawas si Maris. Wala Dugi pa. kay siya mo gawas. Gusto Inaabangan. idol Maris Racal. But by in fairness by improving. Unsa kay- Hopefully lang ani lang guna siya no. Hopefully lang gyud nga mag-evolve sad gyud ang mga viewers. Kay kaning ilang action scene, ma-insecure si Coco Martin ba sa Oo. Mao ba? sa Pwede. iyahang Pwede FPJ's competitive Road siya ba? Pakimangan. o sa na iyahang konon tondo asa? Sa na iyang konon? Batang Quiapo. Batang Aba, kaya po. Sinasabi ko talaga sa iyo. Batang tondo. Tondo ang batang May utala bunsi. akong panday gani. Na wrong. Di, Batang gigabanan Quiapo. no? I'm sure may gisunod naman sila karon sa Free TV. Ma-insecure si Coco Martin sa mga action scenes. Di ay. Kulba Pero mo lang lagi ang problema lang basin sa ato lang po na Brad. Nakita kuan kita sa mga mitikuloso ta sa mga ngana. Kay basin the usual gihapon nga ang Pinoy Ang acceptance sa Pinoy. mo gyapon nang atoa ba. Ano lang para mas makarelate Lavender Fields o mga tanaw kami kasunod mi. Samo kayo mo nang dili maigo ang kalaban kay matag mag-abot. Mag-speech Mo istorya pa mangod. Papatayin kita. Walang yakad kahit mo ginawa. Hiposin na tatuhuman na tala. Pag ana di, nakaiskapo na sa. Nag-away-away, nag-ilog-ilog. My nag-iskapo. feelings for you has never changed. You destroyed my family. Uy, mo English na sila karon no? Yeah. Uy, sa una Para kay- emphasize. Uy, sa una, awkward ka na sa unang English na kuhan. Karon, pinaanan na ta, no? Oh, pero Lagi sa Ano ba? Tama ba? Pero gusto na ko Kuha kay ni Drew ba? Correct. Kuha kay ni sige Drew ang balik-balik mga... niya ba? Mga linyahan, no? Pero mo lang mong gingon, di ba? Pag mag-meet, Yeah, true. patay na tana, maigo na tana. Mo istorya naman sa bay. Sinong bagay? Inagaw mo sa akin ng... Tawa na, ka-escape na saan. Ano ba? Klaro ra kaayo nga subo sa Uy, director. kamo, Klaro wala ra lang kaayo. wala lang mo nakakuan nga. Nana na siya sa una. Kadumduman ng anime. Kanang grabe. Idol kita. Tama.
dayon. Papatayin Balik na po kita, dayon, Eugene. Gusto ko na tama, di ba? Nagbalik. Papatayin kita. 100%. Dugay kayo. Lugay kayo mag-amat. Mga ghost fighter. Mga lupin. Ikaw na talaga. Ano nangyayari sa kanila? Wala. Dugay kayo. Tama ba? Danom din naman. Prolong. Katapusan mo na ngayon, Eugene. Ano man na siya? Sige. Pero Pero in fairness sa Incognito, ganun lang, kailangan pa i-improve. Dagan pa. Dagan pa Number gyapon. 1 ako dili pa kay tag yun maayo sa kanang kisabay ko na ng mga costume bay sa lubong. Kisabay in charge Kuanan man na ka na design, wardrobe design. Wardrobe style. Usahay bisag Stylist. fisherman Design. siya pero klaro kay nga bag-o ba. Bagong palit sa SM department Correct. store Correct. ano bang Or bagong tahi. tanaw ra gutong usa tong movie ni Kuan gatong si Dakog Lawas na ang story nga nagyapon nga abduction, di ba? Bulingit gyud siya bay. Si Kuan? Usay si Extraction? I don't know lang kung 4K mangod imong TV. Yeah. 4K, my guy. Kita na mo. Then ako kay mong LED, di ba? Wow. Usay lang kay makita ba yung makeup ba nang maklaro yung na blush on gamay. Bisag ang Yeah. dugo. O ang dugo or lapsaw ra po. Yung murag, uy, pink ra. Nade dugo nga pink. Tama ka no? Pwede na no basin sa texture na sa TV na to. Di Di ba? man. Na may gumingon nga sir sa cellphone daw natanahon. Di man, Di daw nahalata. pag-abot man ko dito, ay pa sa ningon nga, naday dugo ani. Magtunaw sa mi, ma'am. Pero ang kanang sinina lang baka nang sa ubang nasod, kon gid bay kanang may lang gini mo nga siguro artista ba, ma'am, ito po yung gamit ng mga may so mabaho. Lagi ba? Maamoy. Lagi kay ang artista man gyud dapat kung hugaw gyud pahugaw gyud. Hugaw kada. gyud ka. Dili na siya kon. Karaan, Uy, si karaan. Daniel Kana ba? Padilla ra ba ni? Kapila naman ta nai-eksena nga ng farmer pero mailan nimo ba nga ang kalo di pa kay gisi. Oo. Bisa pag gisapaw-sapaw tong mga checkered na. Pero mailan gini mga bag-o gini sa exchange gift ni yaning na-receive atong Christmas. Bag-o, ano ba? Kada ba ang puti kay puti ri gyud kayo. Unya ang gisi-gisi nga sanina bag-o parang gihisi. Gigisi, ba? ana. Murag ana ba lisod kayo. So, di ba dili pa nga, medyo di pata, pero in fairness sa fighting scene, sa kalabang, kailangan lang kita og Multitasking mo gud sila di Arp. mausad. Murag para kita ba? Ikaw taon, ikaw host. Ikaw tarpaulin, Ikaw tarpaulin. Tama. Nagreklamo ka, Nagreklamo ka. Di man gud kay ang atong budget man gud dili pang Netflix. Next time ka nang pa Netflix ha. So mo lang akong giingon. So Incognito you have to watch. And in fairness, so Star Creatives you're listening. Yeah. Ganda na I like it. Pila na ka episode Itag na ron? to sila karon. Ikaw pat na nga episode karon ba karon? Hindi na, Murag 6 mag-open. na. 6 na. Ay ka 6 na. Episode 6 na. Okay, anyway. Actually, layo rin ang topic. Brad, ano lang, Brad? Bahalag maigo ko, ani. Wala. Kita, nakatisti man kita, we're working sa private. Uy, ikaw ra. Yeah, da. Kita rin sa ABS-CBN. Oo. Oh, di ba? I'm sure kita nata experience. Nakaroon na natakaroon as public, ano ba? Public employees and public servant. Wow, naikon eksena mo yun. Hi. Congratulations, Sir Juan. Uy, congratulations si Juanito. Oh. Yes, congratulations. Naburos na. Nanay ka Yeah. nanay ka doha. Yan ang sir? Nana. Yeah, na-announce na. Gipost magun niya. Si Paulo day moy nangayo siya advice ako. Saan man gid ni nga man. Siya nga hubo ang brief. Si Paulo hubo di ay. No, di wa sila kabuo pa. Ako kay murag napa man koy murag. Ay, ako kay murag napa man koy murag pwede excuse, di ba? Kaya di naman long distance man gud sila. Na pwede ra. Si Paulo ba? Muna lang concern natin. Napaw hubo lang gid ang brief pa. Unsa man gyud ko ni ana na. Niabot na atong unsa ni sir? Honey cheese. Honey Honey cheese. Sarap. Cheese, di, Pwede na ay, sa garlic. diabetes. Picture honey Son. cheese. Feeling na ako ng honey cheese, bro na isagol honey ana tapos kind of cheese. Tama ba ko? I'm not an expert. Feel po Pero niya. I'm not an expert about the way I look at it. Yeah. Like Pero murag na visual lang, murag honey. Pero murag na green unsa man siya kaha? Greenish honey. Dried parsley. Da. Dried parsley. Parsley. Okay, balik ta. Topic na to very quick lang. Ikumpara na to ba ang private versus public or pang-gobyerno? Government, anything, government, nga companies, government agencies compared sa private ba? Ako makarelate na kita lang. Gikan beta sa private taon sa karon din. Labi na karon kung sa ba ang mga
that you have to understand. Sometimes, na ibang mga tao nga, anong nga naman ang gobyerno, anong ba nga ang gobyerno. Karon bitaw, medyo, siyempre na naman ko sa government, makaino din ko. Sus, Ay, bantog ra. bantog bay, kanang murag di gyud ta nimo. Kanang say medyo ma-hopeless at biya kagamay. Na murag ngano de, give kanila nga para makarelate tanan. Sa private, na may private car. Ibutang na to nga naguba ang sakyanan. So nay pisa. Ibut na to ang pisa kay gamay lang kanang murag bolt lang gamay mga tag Pizza or piesa? Pieza. Pieza. Ayusin. Ham and cheese ni nga pieza. Ang botol sa budani. Hungarian pieza or Hawaiian pieza. Pieza. For example, ibut na to tag 150 lang siya, 250, barato ra. Sa private ba, you can go directly to the manager, to the owner. Sir, guba sir, kailangan palitan ng pyesa sir, kailangan. Sige, pila mo na palit. Ma-repair, daga na. Sa government ba, 250. It's 250. Ang pesos, ang pyesa nga guba. Siyempre, ikaw driver, di ka mo kung mong bulsa. Okay. Musumbong kasi mong department head. Okay. Kaya sir, dili maka-andar. Iba itong city engine ni guba ni. Mao ba? Ato ng IPO. Ibid na to na. Mangita patag supplier. So mo na 6 months lubog ang imong sakyanan. Dahil sa 250. Tol sa 250. Pyesa. Now, naiuban magpakahiro kay dato. Ang driver pwede mo apan. Pero bay, dili yun mo na. Imo ginang on, dili ka ingon nga maripanan ka diretso. Because of the process. Ano nga naman ang process? Kay grabe man, kwarta sa katawan man ang imong gigamit kay LGU. So mga ito na po kami, mo ato na sagka, magbidding na sagka. Except kung naiuban mga, ako na dungga, naiuban mga, like labi na sa mga probinsya, in fairness to them, na sila'y muraog ka ng, namalit na sila daan og supply. For example, kabalo sila nga, mo na'y common nga perminti guba, so na sila'y on nga. O say, man, nagaling ka ng, kung ang tool sa mga toolbox, ang warehouse, o say, tawag ka ng repiranan sa mga sakyanan. Kasa? Nasa kung Dili pod kasa? Murag kasa. Usa man ay tawag. Labi na kasa. Carpool? Carpool ba yung term na? Kundi ipamutang ang mga isa ka nangunot ng kwansa. Basta something like that. Nga naiinga na nga sila, nana po sila pondo. So maybe maayo ang purchasing, nagkuha na sila daan, nag-PO na sila daan. Pero again, kung dili ba available, tapos maguba na, bisa pa kung saan ang kagamay. Iagi na sila nag-purchase dugay kay proseso. Pariyar na sa itong opisina, mag-request kag bond paper mo na usay maglagot ta, kita na lang mo palit sa bond paper. Tama, di ba? Di ba sa itong opisina yung hanap bon? Kung mo request ka. Sa opisina, ito aman. Di ba? Kung mo request ka. Di ba? Maagi, di ba? Ginoo ko, maabtan pagpila ka kuan, ginoo. Usay proseso. Sige, basic. So kung gusto tag bond paper, mag-procure ka. Procure. So, sa style na to, buhato na. Then, mangita pa dayon, mag-ano ka, nabay online, nabatay online dia sa, adili ba nga na sa paper yun. Paper yun siya. Then, naman tayo system, ana. Pwede na siya mugawas dayon. Pero, kailangan hindi ka po kag-printouts, kay mo man na siya ang imong ipadagan. So, ipapirma. Bali, ang pila ka papel niya itong giistoryahan ko, for example, for a bond paper. Medyo dagan gina. Dagan good siya. Unsa nga dagan? Kanya, pila ka offices agian? More or less 5? More or less imong tanaw. Pila mo pirma na? Upat o 5. For that bond paper, di ba? Yes. Muagi ba na sa CGSO, muagi sa budget, muagi sa accounting. O see, for a rim ha, mo lang gingon bay, kung private ka bay, wala tayo bond paper, ato dito sa national, kana. Kaya may petty cash. May petty cash, gawas. Sa government bay, mo nang makita ka, matingala ka, dagang kay sakyanan nga, mato ka sa likod, mga guba. Kay dili man diretso ma-repair. Kamo naka-private na ba mo nga company? Unsa nga company? Wala pa ko naka-try. Ako, Forever 21, daghan na, uy. Unsa man? Forever 21, sa Chowking, sa Karimadon. Daghan ako na agian. So kung na yung mga request, something. Ang diretso man, Inchigeda man, kay naaman good me petty cash, napon mi revolving fund. Kung na kailangan lugar office supplies, nagi na siya budget. Na ay na petty cash nga monthly, ginaano na siya replenish. Ganun di ba na ma-apply sa public one? Like, yung ana, tungkod sa COA. Kay pwede manggod na maguna sila nga, kung government ka, for example, kwarta lagi na sa katauhan. So COA, tanawon gyud kung ana ba ni agi ba na sa proseso, kay basi nag-order na mo. By the way I look at it,
mo na dapat usabon sa System. and Of dili ni sa ingon locally. Mm. As in the entire gina sa nga system dapat. Di- Do na anak karon na nanay burag gi-propose karon na. Okay na napoy gibutang. Tortilla pizza. Ay kalami. Pagkadungog ko sa nag-ano-ani. Sarap. Murag diri na siya. Alam mo in fairness sa Tom and Tom's, di lang sila nga ng parang muffins lang and coffee, no? Kompleto, no? Salad, they have food, breads. Breakfast. So na nag-day tanan diri. Mag-group study ka, dalagang kay pansakanan. Unsa di siya tartanilla? Unsa di? Tartar. Tortilla. Ha? Tortilla. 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 Ang LL. Tilawi daw Why ninyo. na Kanang din siya mupakpak karon? lang ko ninyo, guys. Kung lami ba siya, tilawi daw dahi. Lami, oy, cheesy kayo dahi. Ala, there is mozzarella. Bantay, mayabo. Tanawa ka lagi. Okay, tanawa ka. Eh, Oh. Tanawa, grabe ka lami. Grabe siya kaano kay... Init pa. Oo. And Tom and Tom's, again, nadiri sa Uptown, ha? Abay diri sa 7-Eleven sa may Masterson's Avenue. Sarap. Matagak manggod siya. Ana, pilo, ana. Ang stretch sa Oo, mozzarella. tanawa, sinasabi ko Tanaon mo talaga guna sa'yo. nimong pizza, oh, piloon. Ay, naman ko tinidor ko do. Naman din Oh, tinidor. na tinidoro, ano, pak. Tapos, ana, ibalik sa O, diba, topics mo? na eh. Klaro gini sa camera karon. Ibalik sa Ana, ana. Lain kayo, pagkakuha kay ba ka nagapamista ba? Nagpailag yun ba nga? Uy, ginuko gapamista ang bayot. Sinasabi ko talaga sa iyo. Ikaw man na. So, na-touch mo man ka karon. Ana, pak, Sure. yan. Ayan. Ay, kalami. Ay, Kalami sa sarap, stretch. sarap. Correct. Sarap. Sige nga, tilawid Sige ako. na. Tilawan man. Naglisod ko mo. Ikaw masiguro ka na. Ako naglisod ko. Sinasabi ko Oh, talaga tanawa. sa'yo. Akong mic, oo. Lisod kaayo. Sarap nung tea. Ngop. Mag-check lang ko sa akong sugar. Ngop. Ululula. Ay, sarap. Ay, sarap. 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 Yan, yummy. I see. Oh. It's pretty yummy. Lami do. Bakpak lang ko ninyo. Di ba ka makaon? Salad ako. Tong sugar ba si mo spike? It's really yummy, cheesy. Kaya na igatanaw lugar. Ano lugar? Kung may igatanaw. Balag magsakit. O siguro yung nagtanaw kay Kaon sa to, nagkaon siya og street foods gabi. Lami mo gayo, tanawa din ng hupong akong tiil. Guys, public versus private on employees. Hala. Kung ano na, apil na lang po dayon ang kuan, ang offices. Offices. Government and public. Government and public. Government Uy, wala and mi private nag ano ha. offices. Kaning amo we're just sharing mo gining ka kahitabo. Yeah. Wala mi nanaway sa ano ha. Yeah. Pero mo ning ka kahitabo by promise. Yeah. Yeah. Sa private, ay sa public, na ay work-life balance tungod sa fixed hours sa work sa office kay di ba man ta basta-basta maka-overtime kung walay memo or Yeah, walay tama. anything. So sa Diba private imong pasabot ka ng siya pang mag-overtime ka deta. Yeah. Walay memo nga kailangan kay dili overtime. Tabla ka. dili ka ma-paid ana. Yeah. And sa sa private, kuan magud anytime ka maka-OT. Basta kung need ka sa inyong boss na kinahanglan na i-meet, dili siya madala nga Correct. 8 to 5 lang kamo or kamo, dapat yun mag-extend. So bisan og walay prior notice or memo nga mag-overtime mo, mapugos yun kag overtime. Yeah. Kay tungod namoy ginaapas lagi. Whereas sa public, sa government offices, dili gyud naagid siya fixed nga hours nga magtrabaho lang ka. So naay work-life balance kay may mo ma-budget imong time, kani nga time trabaho ko, kani nga time pang family na. Yeah, So dili na siya permi ka kahitabo nga magdala ka og work sa balay kay mahimo ra nimo sa office. Yeah. Pero di naman mo-apply sa kakang konsehal. Kaya murag Kailangan extended. light Bisag Sunday. He's wearing many hats, man good. So mao nang busy kay siya. So yeah Bala kana. ng hupo na to mga Isa tiil. na. Munang maulaw biya siya sa ato pag magkuan. Na nandi bitaw tama. Sangpit pag siya na lakaw. Kanang lisod kayo ba kanang sa private nagyud kay manager. So under kasi ang department, Yes. supervisor. So if ever medyo palpak ka, pwede gid ang manager mo hatag si mog memo. Yes. Kasab-an ka. Yes. O pwede gid na mahimong grounds nga pwede Yes. ka di marinyor matanggal sa trabaho Yes. because nai-respetar ba, nai-hierarchy ba. Dili pwede ka nga moadto ka sa butandog sama sa EBS ana man matag department so naay
manager, radio manager. Muna akong kwan sa una. Tapos sa radio manager, ang next nimo is ang station manager. Di ba? Tapos sa station manager, more than ang naay area manager. Diba? So dugay pag pinaka dili ka pwede mo shortcut dito. Ang imong direct is ang imong yung kuan. Ta ako mga DJ is under sa ko So kung for example na sila di maayo, pwede gyud nako siya memohan, tagaan ako siya kuan by akong memo, pwede pa nako siya ipa-suspend. Kay tungod kay di nga maayo. By sa government by dili pwede kay medyo naay tao na siya ni kuan or ang nagpasulod anak niya si kuan. Nay politics bay. So ang tendency mo na ang effect, ang bad effect ana is like for example kung ako ang department head, butang na to example na to cleanro ana. Gusto na ko nga gwapo ni nga department kay mo na kong buhaton. Tako na gibutang diha ang politician baka nga tao under nako. Tay butang na to lousy siya. Butang dili siya Pero maayo gihangyo ba? siya sa una. Oo. Nga sulod diha. O di ipasulod na da kay imo ha. Tay butang tong lousy siya di wala ko nga nay lousy. Sample lang niya just for the sake of kuan lang discussion. Kunwari wala siya nagtrabaho, siya ikaw galingon. Ikaw ba bisa pag under nimo siya but tungod kay medyo nay politician nga or nay nihangyo diha konsehal ba ka ha or bisi mayor ba ka nga diha sa dapat. Dili ka basta-basta ba nga makapangasaba niya. Yeah. Kaya tendency na, musumbong mo na siya. Giinitan ko dito, sir. Pwede nga na butang. So, ang tendency ba, ang may tapos yung department, wala na po, mapulpul na saga. For nito yung operation. For example, naka sa RTA. Ipasulod na akong tao diya sa RTA. Ngayon na, iwatip kung di siya magtrabaho, mukuhan siya. Ang usay ang uban, tana, kung na yung uban makadungugan. Ito confident, di tamatandog diya. Okay? Si ko lang nagbutang sa ako diya. O di ba nakay certain nga politician siya na ako tao ko niya. Di ko niya basta nga makon. Diha atong problema. Kay magkuan so bisag usaw nimo yaw-yaw sa kuan nganong di mo lang department. Usahay ikaw po department di na siya ka makapalag. Di man sa nimo masulti sa media nga kuan di na ko na kana sir lousy gina siya. Iyang assignment ana matagal 5 pero mohawak gina siya. Hindi mo natanggalon sir. Lisod kayo kay tao man gud na ni. Di man ka pwede mo ingana. Muna ako nakita nga munang problema ang movement sa atong government nga murag diri kita problema may bala. I think it's a Filipino culture nga nga kanang backer system na apataan na. Napaghihapon bay whether we like it or not bay. True. Di siya mawala. True. Di siya mawala. Bisan pag basta di ba mag-apply ka. Miski qualified na kaayo. Patabang dito sa imong kito dito nga kuan. Patabang dito sa always remember election period, kampanya. So kaning mga mutabang sa kampanya, ang nana na na makasulod lang. Makasulod lang niya akong kandidato ron. So pag sulod sa kandidato, kabalo na mo. Unsa may sunod? Kabalo na mo unsay pwede buhaton. Magkuha na dayon, mag-expect na dayon nga basig pwede ikaw lugar trabaho diha. Ikaw lugar be. Ikaw konsehal Romel Alaba, nakadaog ka. Usa ko sa mga nagkuan nimo mag-expect na gyud ko dayon nga dapat imo gyud i-priority bay. Tadaw bigay. Di ba? Ikaw siyempre imo na. Siyempre ang gusto ng mga tao kanag yung worth it mo trabaho gyud ana. So mo nang akong advice sa inyo ha, sa sugod pa lang magklaruhay na gyud. Kana bang before kana nimo ana sa mo oy kanang Elvis. Tanan ba? Wag na pa ko nakakita. Nag-share ko tag parsley. Di ay. Elvis Parsley. Ang taba ng utak mo. Taba ng utak. Nakakaonggong daghan na vitamin. Kay kumiyong karong Sam. Muyong nga Sam. Kanang kami bahala sa imo, kami magtar para sa imo ha. Basta kay amo gusto nga mudaog ka. Kung ikaw Sam bag-o ka, I would suggest mo gyud ka nga magklaro ay tadana kung sa mangyud ang sa man nga support o ana ba. Mubitang uban, mas may lang klaro nga ang imong pagtar na kay honorarium bayran na lang kanamo. Para pag human ani walay. Pero syempre pag nagsugod sa ka, wala pa man ka. Sumusugod sa ka sa volunteers. So ay gyud kumpiyansa may nang magklaruhay gyud daan kay basta pag-ingon. Pag-ingon nga sir, ako ba nag-volunteer sa imo ha sir. Tadayon, pag nag-volunteer ko dapat automatic sir nga ako gyud dapat dayon naman. Uy, na nag-volunteer. Dapat sekretary ko diretso. Correct. Napoy uban nga mutabang kuno sila nya ang ilang pangayon nga utang kabubuton kay mabuhion na gyud nimo sila. Tibang pamilya. Ay ana mo nang sa sugod ako I would say
magklaruhay gyud sa sugod pala. Ladies and gentlemen, for the slicing of the cake. Cake cutting ceremony man din. Di balik ka na mo ibilin dre kana inyo. Anong magbilin mo sa mo og kuan? Ha? Ayo. Uy, damay-damay na ni. Damay na ni. Ito nga idea ko. Correct. Okay, anything usa pa. Kani last. Ayun yung kalimti ang sweldo. Nga pag sa gobyerno gani sweldohan kino sinasabi ko talaga sa Murag iyo. nagya po yung disadvantage din. Tama ba sweldo di ay Sweldo. bay. Sa una sa private kung mahulog ang pizza 15 sa Sabado o Domingo, matik na, Birmis, mosulod na bay. Bisan pa og ka nang mo pay pagsulod lugar nimo sa trabaho nya tulo ra lugar imo agi kay cut off na. Sweldohon na nimo na ang tulo ka adlaw sinasabi ko sa Huwag iyo. ka nang ma-delay bitaw. Nagya din ang labor union mo. Ana din. Oh, correct. Kami ang Ay tama sakto ba. Correct. Labor union ba mo suporta ba? Sa private. Ano man ni nga ko ana na ba? Kana pong ang length of service. Sa private, pag 6 months na ka, Correct. qualified, pwede na lang ka ma-regular. regular, Regular jud tama. ka. Kay maigo man ka sa kuan. Tama. Endo. So yan na. Diri Diri. reklamo ka sa sweldo o di ka mo kuha ka napansin, tistig reklamo, di ba di nakamarin yung sunod? Balik 3 years ka diha nga JO ra jud ka. Paano ka na? Ako, I'm just okay. Di na human ang ko. Di makalaw sa. I'm just thinking ba no, and sometimes I'm a little bit frustrated no sa ba nga. Dapat dirita na magsugod ba sa kanang before ta magbuhat og policy for the entire Philippines, the entire country. Let's start first sa atong own system. Yeah. True. Ba? Kanamang sa atong own sistema ba? Kanamang diri sa ta mag-una kanang Dapat ang government offices palang daan mo'y number 1 follower sa rules and Correct. regulations that they created. Correct. Kay English na ni Bay. kuan ayaw mo. dili ni sa unsa ha, pero ang private mahadlok sila nga masumbong sila silang employee if wala pa sila 6 months, wala pa sila na regularize. Yeah. Sa public dili kay anak ka wala kay kanabitaw wala kay unsa ba confidence nga mosumbong ing anak kay mas mismo ing anak na ang practice mo na siyang custom sa government offices na kung JO ka JO gid ka. Dili gid ka ma regular unless na ay item or bisan pag na item qualified kaayo ka, if wala gyud mo tatak o ka-approve or mo accept sa imo wala gid ka. Tama. So ingana ba ang number 1 violator sa laws as to employment diri sa Philippines is the government itself. Government mismo. Again ako ning Labor klarohon na dili ni siya kagyan di oro tong istorya na. The entire system niya sa tibok Pilipinas niya. And also for the information of everyone pod, ang gahawid sa mga employees sa government is the CSE or the Civil Service Commission, CSE. Sa private mo na ang DOLE. So, diha day mo nang makasumbong ing ana. Ang Del Monte, asa man ang Del Monte? Sa CSC mong good, ang katura pong matawag nga employees, dili na walay appeal ang JO and casual kay project-based na sila. Oh, tama. So yeah. Di ba? Daghan knowledge ni attorney ni. Abogado. Mao gali. Ang job order do kay dili government employee. Dili Dili ka kanang self-employed ka, service provider ka, ingana. Freelance lugar, ingana, freelance. That's why nga naatay ka ng, nabitaw tayo every year nga gina-renew sa BIR. Tama. Muna kung ano nga, sometimes murag frustration mga, bay, kailangan ni siya buhaton sa whole system. Pero murag gibuhat na ni Duterte in a way nga murag hinay-hinayon og kuan ang system, katong one-stop shop, nga kuan, ba murag gingana na din. Siguro next step siguro ganing lang wala nakaayo natutukan gyud diha gid. Siguro pod kay ang atoa manggong system of government dili pwede magdagan twice ang na president na. Whereas dili para sa US nga para si Trump naka-serve siya for 4 years sa previous nga kanang terms niya tapos dagan siya again wala napildi siya tapos karon nakabalik siya. So katuyang nabiyaan nga kuan pwede to niya nga gi-stop ni Biden, pwede to niya ibalik. Dili sa Philippines, dili gyud kay lahi naman pud na tao. Mo gyud. Posible nga. So ang problema pag nato kay every new leadership, new policy na sad, new na sad, projects or something, ana ba? Muna ako nakita ba nga babag nga as a whole. Again, amo ning gisulti kay kani nga sistema di man sa ingon nga
sa Cagayan de Oro, whole system ng nita as a government sa Tibok Pilipinas. Munang makita ba nga munang hina itong progress ba? Correct. Kani nga ni ba pag di gini mo usab, Correct. or I don't know ba kung nabay mo stand yun nga usabon na nato ni Kimor, nahitabo naman siya nga makabenepisyo mo. For example, kung politician ka, makabenepisyo ni. Di ba, tanawa kung bago ang mayor, Tibok, city mayor's office, pulihan na punta ng tao. Correct. Di ba, akong tao, Correct. puli na sa. What happens na katong previous? Di ba, Pero so si- mahilog. Pero si Mayor murag wala man niya gitpulihan gitanan, di ba? Well, at first nagsugod, nga nagyang naitabo nga. Mo. Dili pulihan talang department head sa kay mainan. Pero mo lagi, pag itabo mo kadugayan kay uy na magiuban mo tipas yun. Medyo makita nga mo di yun mo sunod. Ana ba? So, ang ending, hinahinaya pa ni mo pulihan. Pero, napuli-puli na sa happy na sa eleksyon. Correct. So, mulaylo na sa Ana ba? Sa public, alas 5. Pag 4:30, hinahin na naghipos. Hindi na naglinya sa Ay, kuan. na sa biometrics na nagtanaw na dito sinasabi ko sa'yo. Di, Naglinya pag abot na. sa 4:30 man gud mo ano man to. Tapos, burag sa mga, like for example, mga naman tayo public resort sa ato ang private bay, the more daghan customer, murag malipay ta kay dugang sa public. Maglubad. Maglabad yung ulos. Ay, daghan po yung tao. Pero di malipay nga daghay customer. Burag ana ba? Ang private bay, malipay ka kay dugang mayon ni sa negosyo. Over time, magbuhatag palisiya nga unsaon ni nga kuan kay daghan tao ana. Maningkamot ta nga for example, business permit. Ako lagi nagununa lang ko, I don't know lang kung kaya sa ni business store. For example, renewal of business permit, di ba? Kung for example, lalimang kag ni ana na gud renewal money ko na. Kung pwede pa lang mag-set up tag ingani burag Tom and Toms nga naikapi, anli, ana para ganahan sila mamayad. Tapos aircon, bugnaw, di ba? Ingana man nga to, di ba? Sa public bay dili man na to. Bayad yun mo dia. Ay na magsikuan dia. Ana ba? I think diya sa tang problema bay. Correct. Kana bang burag ikaguol na to nga burag bag ingana ba pag alas 5 out na, wala na human na. Pero unsa man po yung mga advantage sa government naman po na yung mga advantages sa food ba, di ba kanang balo na to 90 per person Sa una ba katong ba naman tayo mga meal allowance? meal allowance. Naman tayo meal allowance sa public? Yeah, ito, ha? Wa man tayo mga meal allowance. Sa una mataglakaw na meal allowance, di ba? Taguan mo ha 80 per head, ano ba? Pataglay lakaw. Sa ato ba wala man nga na ba? Salamat na nandiyan mi nga generous among mga oma Correct. karon. Thank you to Ma'am Ling. Correct. Pag dugang pa mag-order para Maka CPA mi At usahay. least, mamauli ni nga busog, di ba? Sa bagong lipunan. Correct. Pero I'm sure- Lipunan. Sige, sa ato okay man sa ato kay marag di kita kuha na ng food marag abunda-bunda gamay. Thank you Lord. Pero sa uban ka nga mga kuan ba? Like bisod ba ka gyapon sila or Really ang mentality Ah, lang kabalo mo, ang mentality lang yun na akong madunggan regarding public. Like, for example, doctors. Akong nakuiutol na ako akong igsoon doktor. Public doctor siya, regular na siya. Dili ko na ma-shutdown ng gobyerno. So mabuhi na sila for the next. Kung kana lang, malipay na sila kay naman nilang trabaho. Pero dugay lang ang bayad. Kung ang ubang tao maingon nga, yahay man na siya kay gobyerno ta regular na kanang word nga regular ba. Kay kabalo man sila nga basta government. security of tinuan. Nga na kay ang gobyerno di mo ginamurag ang percentage. Ang EBS galing nga dako na bigyan na to di na mag-shutdown, na shutdown pa man galing. Abi lang. Abi lang. Wala biagid na close ang Wala, government. Ang government bisan Yes. nag-COVID, di ba? Naagyud gihapon, padayon gihapon ang bayad. Kana na ko madunggan like kung teacher ka, naiuban private teacher, gusto gyud mag-public teacher kay mas ang mga pulis, army. Kana lang gid ilang una-una nga mas Correct. okay ning kana nga mga benepisyo. Kana mo ikuan murag ilang gusto kay kung dito lagi sila sa private atong istoryahan, o man ta kabalo ang kumpanya kung aasaran na siya kutob. Kita sa private, gusto ta makatrabaho sa dinagko. Mga talaga mga Nestle, Philippine Center. pag-graduate ano ka? Weird kay. I feeling nga the more dako ang private company, mas dili masara. Burag ana bang imong gusto ba? Laiman, ang ako kay kuan man ang orientation sa ako kay mas dako ang sweldo sa doktor sa public. Ana. Ano? Ana. Sakto gyud kumin kag na 13 month pay nagi 13 month pay. Medyo delayed lang gyud. Kanang word nga delayed, burag government yun na. Sa private, would paspas ang promotion.
Ayo, correct. Yes. Tama. Basta sa promotion. Sa government dapat mamatay siya muna ang principal magkalusay-lusay kay ang assistant principal magsigig ampo Correct. natana magsakit siya nasa tuberculosis. Basta hindi mo sulod na dayon ang kanang political kuan, kanang mga politics kay murag biklon man kung kinsa ning nagdumala karon murag biklon dai siya. Pwede. Kuanon dayon ni pangitaan dai ni istorya nga kuan. Pwede. So yung na, tama ka, ang kanang promotion ba? Kumukumbati ka, maayo, pag pwede, pag next year, pag okay ka, promoted ka. Sa ato, sa government, wala. Mintras ang imong department head, buhi pa na. Silang yung kakampo, nga tana, ma-diabetes siya, di siya motomar siya maintenance. O ana, so pag wala, di ba? Or mo retire siya, o ana. Tapos sa gobyerno pa kang hantod, mintras okay pa, tiguang pa, larga. Sa usa ka restaurant niya na 5 ka tao from government, 5 ka tao from private. Kinsa may atimanon kaayo nila? Depende. Kung nailan sa kuan bartender, sa bartender sa kuan. Di kay pag ana didto ang kauban niya didto kay mga kuan man. Di man kay mo yung sa ka government employee, pwede man sad kuan depende man imong giingon kung mo yung ka government kung konsihal. Yeah. Okay ra. Pag ana si konsehal dito nya dinhi kay mga CEO sa Pero kami Aboitiz. manggod naman may sa kategorya nga elected officials man gyud mi. Pero we're talking about kanimang mga trabahante as working as nasa government. Kana man ang I'm wondering lang ba pud ba kung kinsa ang mogasto kaayo, kung kinsa ang galante, kinsa pud ang depende kung department head motive. ka medyo okay. Ano ba kung kinsa pud ang motive sa kuan server. Kasi mas mayo mo hata. Sir, ang among tip sir delayed lang sir. Dili po sa Philippines, wala na siya na murag na culture na to nga mag-tip sa mga restaurants, sa tanan service providers. Naaman, di man siya mo-agree Di man siya pero wala siya na culture na to pero ba? Pero kung sa gawas, murag kuan na kayo muna sila. akong pangutana sa una. Pero sa Japan ba insulto na sila? As Bawal in? daw. Hindi sila ganahan tangan ni tip. Pero sa Amerika, Sa US, insulto grabe. kung di ka mag-tip. Yeah, sa insulto. Amerika. Magkuhan gyud sila. Wala tip sila. Magbilin yun. Sa Japan kay sa ila dili nag-service ko. Kung imo kong Pero ang gibayaran. ato, bay, kay grabe kay ta usay galante kita mo tip pag restaurant kay barag kita change. Ana. Sa China ba to nga dapat pod nga na sila feeling nga di gyud kanila undangan hantud sa di ka mo surrender, di ba China to? Sa China bay pagtanong nila nga para nila insulto nang nisinaw nga nahurot. So dapat ilang kuan nga hantud mo undang gyud ka nga dapat na nagi mabili nga naman na okay na ko busog na kay ko. IDI ba? Oo, sa Abi, China. sakit na sa Pinoy, di ba? Pag nababila Pinoy, GDI, pareha Pinoy, karon. GDI. Dili sa katong neto mi sa China, ingana bay nga dapat pagtanong nila nga uy pahurot na, serve na pod, pakaon na sagka. Oh, di Kay dapat niundang na kay okay na, busog na kay ko. Kay kung nibiya ka nga hurot yun, Pino, yun. Patay gutom. Uno nila nga, burag wala siya na satisfy. Oo, sa ba? Burag ang ilang pag-serve, burag nakulangan ba? Ano? Ang mga Chinese, mga overthinkers. Kuan sa balik ta katong magtip ta sa restaurant dani. Muna akong question, magtip ta sa restaurant pero kung mukaon tag karinderya mangayo patag sabaw. Murag manguan pag maminta huso pag ba. Loy bitaw kay ba? Takarin dito tagamay pila ra ba ginansya. Murag gusto na ako nga ibalihasa daw minsan pag nakas karinderya. Keep that change na. Oh, brother, for example, ang imong sudan 18. Ta 20 mong gihata ay napangiyo ang dos. Okay naman, okay na ana natana. Tama ka. Okay, para tabang nila. Sa social kay mo pay gamay ra kaon, mo pay mahal ang presyo. Nagtip pag yun. Nagtip pag 100. sa restaurant, bitaw ka masuklian kag like 12 pesos or Yes, 20. Nya, di ba naman sila kanang something folder nga gamay. Maulo kag kuha sa sinsili. Yan ako, maulo ko magkuha sinsili or kanang kuha na akong Ay, sinsilyo. gakuan dahil ni mong Cecilia. Kuha na ako sahay pero pulihan ako 20. Wow! Ana na siya. Kay maulaw lagi ko pabili. Ikaw ba kay dili ka loyal sa atong grupo kanang 20 gamito na to na. Papel, specify. Starting today. Papel. Nabi to uban na one time nga na makauban nga wala man og tip ba so nagatag sinsilyo tagibilin nimo. Wala sila kom sila nagkuha. Nakalingi, huy tip man to nimong gitabla. Tip to siya tip ano imong gitabla. Wala man ka kanang kuan imong driver or imong assistant dia bagman nimo nga gikuha to ana wala. Wala gidungagan pa. Kuyaw na tong driver gidungagan. Sir gamay ra mong gibilin. Gidungagan. Pak. Ano man na district 1 na sir leader.
Kailan ko sa kon, baga na ilang pamilya sa Makanhan, sir. Gidungagan na yan. Ingana ang kwan. Ingana ang diferensya. 5 ka pamilya gipakaon na sir. Pak. Sigurado na. Ganda ng ambience dito sa Tom and Tom's. Yeah. Natural Thank you, light. Tom and Tom's. And again, open na sila 7 a.m. as early as 7 a.m. So, if you guys nasa uptown, medyo di na mo ganan mag-cook, mag-break, tapos medyo busy na. Tanamoy kailangan apason po. Yeah. Dahil Okay naman po sa nilang Tom and parking Tom's dyan eh. uptown. Daw Yes. parking galing ho. Daw kayo. Dako kayo. Then kompleto sila. Sunday to Thursday, 7 a.m. They have to 12. Naga sila midnight. na sila brunch, pasta, everything. Oh, dagang kompleto. Branch nila. Brunch, yes, no. Tapos kompleto. So, na coffee, nice. Ta Pero kami nga wala walay sila titi na rice lang. dire. Ha? Wala ba yung rice? Yeah, wala sila rice dire. Walay rice day sa South Korea. Mama. Tapos again, plan ako nga medyo likay muna sa coffee base o coffee na sila yung mga tea gapon. Yeah, nice. Daghang salamat sa Tom and Tom's and again, katong among gistoryahan, private o public, amo lang nag-share o sa among mga experiences. Wapon mi nang ingon nga gikantsawan namo sila pero murag dala kantsaw pod. Well, kung nasa lang mga experience diya sa private, pili nila, disagree sila sa atong istorya. Yeah. Pwede na po mo mag-comment diya para makabalo po mi nga, no. True. Please. Tapos, kung na may pa-shoutout diyan, ano pa-shoutout? Ato yung shoutout sa sunod na tong episode. Lagi, Yeah. pwede. Pwede, no? Pwede ilista nato na. Spotify and YouTube. Dagan salamat sa inyong tanan and dagan salamat sa Tom and Tom's. Siyempre, kauban si Sam Paina. Sawadika. Master Poppy. Yeah, baby. O siyempre, si Drew Dalapo. Kinikon si Bernie Bidog, si Juanito, nga na dito siya nga among technical karon. Dagan salamat, Tom and Tom's. Ingan mo tanan, I love you all. Bye. Bye. Thank you. Tinik.